Asa mo say? Ah, dito sa gawa sa nasod naay pakontes og bugno away sa mga iro. Ang apil ang UK, dako kay lang iro. Kadlukan kay naong murag naong sa aning announcer. Ang Russia, naasad sila iro, dako sa kay lang iro. Isog kay naong. Ang Amerika, samot ngilngig pagid kay iro nga pang-away gid nga iro ba. Kay dako magayo og premyo. Euro man ang premyo. Ang Japan, ni-appeal sa siya ang Japan. Gamay-gamay ra iro ang Japan pero isog kuno to nga breed. Unya, usa sa mga surprise nga contestant ni appeal Pilipino. Nagdala siya og iro. Gamay ra iyang iro ba. So ang mga lain-lain nga nasod, UK, Russia, Japan, Amerika, ila nang gi-consider nga pilde na daan ang Pinoy. Kay ilang tanaw malnourished man, gamay man kay iro. So bugno na ang mga iro kontra sa UK, kontra sa Pinoy. Wara kaabot og 1 round. Kakak ang iro sa UK, dagan. Berting adluka. So daog. Nasiga ang mata sa ubang mga nasod. Nganong gipildi sa Pinoy ang UK. So ang mudaog mao na say pulihan og lain na sad nga iro. So ang iro na sad sa Russia mao na say ni kontra sa iro sa Pinoy kay daog man ang Pinoy, so gikontrahan og iro sa Russia. Bugno na. Sus. Waray 1 minute. Hilak ang iro sa Russia. Undang dagan. Wa na maapsi sa handler nga tag-iya. So nidaog hapon ang iro sa Pinoy. Bisaya ra ba kuno to ni apil? Bisdak ba? So gikontrahan na sa iro sa Japan. Kontrahan sa iro sa Japan nya kay gamay-gamay ra iro sa Japan. Pero fighter kuno kaayo. Ibaw kani mga Japanese nga naama sa na pagka di man na mo dagan kunong iro gid nila. So away na. Sus, grabing kumbati. Pero napakan ang itlog sa iro sa Japan. Perting dagana. Mura ito yung sekreto. Dagan ang iro sa Japan. Pution nga iro, dagan. So ang katapusan, iro sa Amerikano. Kaya nidaog mangyapon ang Pinoy, last naman lang tong iro sa Amerikano, wa na, Grand Slam na ning Pinoy og madaog. Kinahanglan pildihon gid sa Amerika. So, sugod na sad. Kariyo-kariyo na. Oh. Dayon. Buhi na. Sus, bugno na. Ala, pwedeng isuga gihapon sa iro sa Pinoy. Way samad. Wala matuy iba. Way tuyo. Way samad. Wagali garas. Bugno. Ay, luhod ang iro sa kano. Amerikano, perting dagana, bahag ang ikog. Dagan. So, nasiga ang mata sa tanan. Ngano nga
unsa ning klasihan ning iro sa Pinoy nga wa man gay pilde, mga dagko pagali kay kontra, mga isog lami kay kaon. Ang Pinoy unsa kay kaon na to, murag kaon ra siguro tong kanang lamaw ba. So sa pag-awarding na gipangutana ang Pinoy sa mga officials nga, oy Pinoy, congratulations kay ikaw may daog usa sa among mga pangutana, unsa may breed o klase atong imong iro nga perti mi itong isugang hilgi kay nga fighter. Ang Pinoy paduko-duko lang, paduko-duko lang, murag si Fernando po. Nga na ng Pinoy kuha sa microphone. You know, I like to tell you the secret. Ang kato akong iro nga gidala contest, isog ka ito. Naglisod ka imig dakop ato dito sa Pilipinas. Unsa man itong iro, sir, nga isog ka ito? Irong buang to.